divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. Is my body, which will be given up for you. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki, ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila, ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon mga suking tigpaminaw. Aniyan sa bangat ng tulumanon nga kiulukan The Woman I Love, kung ang babae nga akong gigugma. Sa gihapon ng makiguban kaninyo, si Veritas. Naghinaot nga naghapon kamo so maayong panggawas aron anta maminaw sa bagapulo nga atong maluwatan din hismong tulumanon. Atong nasaad kagahapon ng karon sa atong edisyon nos tulumanon atong iladlad pag-ayo ang mga kamatuoran may labot na sa matuod nga iglesia nga adunay kanang gitawag natong Prime Minister kon Santo Papa. Kay daghan sa ato mga igsoon karon nga wala magtuo nga ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo o kung kanang iglesia ni Kristo nga naa naisulat sa Biblia
Matud pa nga wala kunoy Santo Papa. Tungod kay dili mapasa ang pulong Santo Papa diya sulod sa Biblia. Pagasuking ti paminaw, siguro inyong na bantayan yun, no? Kaya ato man na yung gibasa ang San Lucas Kapitulo 1, tudling 30, ngadto na sa 33. Diin, ang anghel mingon ngadto kang Santa Maria nga ayaw kahadlok, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka og manganak og lalaki og nganlan mo siyang Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David. Og mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Ang anak sa babae nga mao si Santa Maria, ang anak sa babae nga si Santa Maria kinsa man o may lain si Jesus nga adunay gingharian. Hingharian nga matud pa sa Mateo 16:18, hingharian nga lig-on, dili mabuntog sa gagaan sa kamatayon. Nganong itagad nato ni pag-ayo pag-una no mga sukong tigpaminaw, ining atong tema karon may tungod sa Santo Papa. Tungod kay ang gingharian ko kung atong plantaon mga suking tigpaminaw, syempre ana amang yoy hari. Og naapoy kanang mga sakop nga mao'y silbing mga giharian. O kung dunay hari, naapoy kanang gitawag nato Prime Minister. Kung atong tanaw ng gingharian sa daang testamento, gani gatong ilang gingharian man gyud sa Dios nga gidumala og mga tao sa panahon nila ni David. O sa panahon nila ni David, ang gingharian diin si David mao'y hari, naapod siya kinang iyang sinaligan nga kanang gitawag nato lagi og Prime Minister. Gani, usa sa nahimong Prime Minister sa maong gingharian mao kadto si Shebna. Shebna. O sumala sa itong nabasa sa balang kasulatan nga si Prime Minister Shebna usa ka wicked leader o usa ka wicked nga dautan nga pagkapangu. Dautan nga pagkasinaligan. Pero nahimo gyud siyang sinaligan. Nahimo siyang Prime Minister. Mao man gani nga giilisan siya. O ang giilis kaniya mao si Eliakim. O naay mga pulo nga atong mabasa nga mao po'y atong magamit unya sa atong pagbarug nga sa gingharian ni Kristo. Diin siya mao ang hari, doon na po siya iyang primero ministro nga walay lain, no? Katong iyang gipili pag-una mao si San Pedro. Si Simon nga gihinganlan niya Pedro, sa ato pa batu. Umgali doon na po yung gadaladala ng call sign nga Peter Darak, no? Kaya naman na sa Bible. Si Simon nga gihinganlan ni Kristo sa Aramaico nga si Pas, meaning batu. Muna nga importante nga atong tagaan o pagtagad ka ng batu nga gisgutan sa Biblia. Siyempre, ang unang-una mao silbi ang atong Ginoong si Kristo. Kay siya man maong batu nga principal nga mabasa nato sa unang Corinto 10:4. Apan gibuot niya nga sa iyang pagkahari, doon na po iyang lugwayan sa gahum nga mo'y silbing iyang sangunan sa pagdumala, labi na kung wala na siya din hisayuta. O atong klaruhon ninyong daan nga mao kina si San Pedro. O ang mga prueba, well, paminawan ninyo pag-ayo, mga suking tigpaminaw kining atong edisyon karon sa tuntulumanon. Okay. Kung atong pasahon ang Isaias Kapitulo 22 ng mga suking tigpaminaw, sa tudling 20 ngadto sa 23, dinhi na mabasa ang mga pulong ato gayod nga magamit ya sa pagproybar nga dunay Prime Minister ang gingharian sa Diyos din hisayuta.
na ay hari, then doon na po'y prime minister. Ganong ato agyon ng kuhaan og pagtagad mga suking di paminaw, tungod lagi kay daghan man sa atong mga tinuhuan karon nga nagtudlo aning Biblia nga wala na manudlo og mga pagtulunan nga sama ni ana nga ang iglesia o kingherian ni Kristo matod pa nila walay Santo Papa o walay kanang gitawag na Supreme Pontiff. Pero atong nahunahon pag-ayo nga sa daan pagaling testamento bisan ang Diyos sa langit nangulo gayod sa iyang katawhan apan gibuot niya nga doon na gayoy taong makita nga mangulo sa iyang katawhan diri sa yuta. Sa to pa doon ay invisible head nga kadtong tuwa sa langit nga mao ang Diyos apan magpili po siya visible makita nga pangulo din sa yuta. Panahon nila ni Moises, si Moises. Panahon po kingherian ni David, si David. Nangulo sa katawhan sa kingherian sa Diyos dinhi sa yuta. So kinanglan ato ng tagaang pagtagad kay ang kingherian ra ba ni Kristo o ang iglesyang gitukod ni Kristo mao ra ba ang restoration sa kingdom of David nga napukan. O manggali nga gibasa nato tong San Lucas ganina nga giklaro nga ang kingherian ni Kristo nga walay pagkatapos. Kingherian nga mao kadtong kingherian nga nasumpay o ingnon talang restoration sa kingherian ni David ni adto nga napukan. Sa Amos 9:11 gitagna nga tungod kay ang kingherian ni David lagi napukan mao na nga kini i-restore kini pag-usab o bangunon kini pag-usab o ang mangunay gayud niini pagpangon mao gyud mismo ang Dios. Sumala sa Daniel kapitulo 2:44. Ang Diyos sa langit pagkatukod og usa ka kingherian nga dili gayud malumpag. Sa atong tema may labot nas matud nga iglesia ato nang nasaysay pag-ayo. Humana nato na masaysay nga ang katumanan mao ang pagtukod ni Kristo sa iglesia. Kung kingherian nga dili lagi malusno, dili malumpag. Kanang atong mabasa sa Mateo 16:18. Og atong basahon karon mga suking tigpaminaw kining nasa Isaias kapitulo 22 tudling 20 ngadto 23 sa King James Version atong basahon. English. And it shall come to pass in that day that I will call my servant Eliakim the son of Hilkiah, and I will clothe him with thy robe and strengthen him with thy girdle, and I will commit thy government into his hand, and he shall be a father to the inhabitants of Jerusalem and to the house of Judah. And the key of the house of David will I lay upon his shoulder, so he shall open, and none shall shut, and he shall shut, and none shall open. Kinsa may giingnan ani mga suking di paminaw, mao si Prime Minister Shebna. Ang silbing Santo Papa sa ilang panahon ni adtos daang testamento. Ang kining atong mabasa sa Isaias 22. Giilisan siya ni Eliakim tungod kay kung atong basahon pag-ayo ning whole chapter 22 bisan pagali ang chapter 21 sa Isaiah, gihulagway nga si Prime Minister Shebna usa ka wicked leader o usa ka wicked nga pagka-Santo Papa o pagka Prime Minister. Munang giingnan siya, I will clothe him with thy robe. By the way, atong basahon din sa kining binisaya yun nga Biblia, no? Sa Mayong Balita Biblia. Kung mahimo yun mga suki paminaw nga mag-take note mo, no? Magkuha mo papel, ballpen ba? Then i-take note ninyo mga teksto para nga di yun ninyo malimtan. O kung malimtan man, nadayon mo'y ma-referan ba? Nadayon mo'y magamit nga instrumento nga aron makatultol kaninyo. Kanang inyong mga notes. Okay, Isaiah chapter 22 verses 20 to 23 din sa Hubbard's Pinisaya sa Mayong Balita Biblia. Niadtong adlaw paanhiun ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias. Ug suluban ko siya sa imong biste,
ug baksan ko siya sa imong bakus. Ug itugyan ko kaniya ang imong gahom. Sa maning gahom, authority. Ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Kining pangulo dinhi nga gibasa nato sa mayong balita Biblia dito sa King James, Father. Father. Nga kung sa kinat sila pa, Papa. Yeah. Ug madod pa sa sumpay, mahimo siyang pangulo o Father o Papa, no, sa kinat sila sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda, ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod. Sa maning katungod dito sa King James Version, Yahweh. Yahweh, K. Isangon ko sa iyang abaga ang katungod o ang Yahweh sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini og walay makasira. Musira siya niini og walay makaabli. Ibutang ko siya sa kalig-on nga dapit daw sa kaugsok og mahimo siyang garbo sa iyang banay. Mao man ni mga suking tigpaminaw kung giingon ninyo ba nga si Prime Minister Shebna sa ka-wicked, sa kadautan, gilisan sa ni Eliakim o giingnan lagi siya nga suluban ko siya si Eliakim sa imong biste sa tupang katong gahom nga naa niya katong symbol sa iyang pagka-Prime Minister nga mao katong biste niya o katupod iyang bakos. Kuhaon na to niya o itugyan ngadto ni Eliakim. Ang iyang gahom itugyan na ngadto ni Eliakim o mahimo siya kadtong iyang titulo sa pagka-father o pagka-papa ilugway na, ibalhin na ngadto ni Eliakim. O dito na itugyan niya no, ni Eliakim ang Yahweh o katungod sa pag-abli sa balay ni David, symbolizing authority to rule the kingdom of God here on earth. Mga suking di paminaw. So, mauna nga, ang gingharian sa Diyos dinhi sa kalibutan, nga gidumalag mga tao, doon ay hari, doon na po'y Prime Minister. Gani, no? Klaro kayo din nga atong gibasa. Nga ang Prime Minister, hinganlan yun siya o father o leader. By the way, yun siya ng father sa kinat sila, Papa. No? So, mayo gyud nga atong natuki gahapon tong tema may labot na sa pagkaamahan. Kaya ron, di na mo mangutana ba? Nganong naa may mabasa nga ang leader tawagon og Papa o amahan. Nga nagingon man si Kristus, Mateo 23:9 nga gidili ang pagtawag og amahan. Di ba? Humana man nato na ma-issue kagahapon. O ato naman tong nasayran nga dili na literal. Ang buot pasabot ni Kristo na kung ang mga tao, ang buot mahimong modumala, mangulo, magpalabaw-labaw, daw magpagka-Diyos, kanang mga tawhana, dili ang iyang tawag og amahan. Pero kung mutuman sa mga instruction sa Ginoo, mga pagtulunan sa Diyos, no? Ang ayan sila ni anang tituluha nga mao ang pagka-leader. Huwag ka na bang pagkaamahan. Di na nato na usbon kaya ato na nang natuki kagahapon. Nagaroon din hinata lagis mga kaliguan, mga prueba nga sa gingharian sa Diyos, dili gud mahitabong walay hari, dili pod mahitabong walay primero ministro. Sanglit lagi ang gingharian ni Kristo kun iglesia, mao man ang restoration sa Kingdom of David nga napukan. Ato na dayong sayron kinsa man ang Prime Minister ni Kristo nga hari sa maong gingharian. Mao man na mga suking tigpaminaw. So ato dayong kanang pasahon ang Matthew chapter 16. Kinaaman nato diri mabasa giun sa paghulagway, giun sa pagpadayag sa mga pulong, diya sa pag-establish, no, pagtukod gyud sa mong gingharian nga dili na gyud malumpag, dili na gyud malusno. Di ba? Kay kadtog yung puntuha nga gi-announce ni Kristo nga magatukod siya usa ka gingharian nga dili na gyud malumpag. Right after man gyud mga suking tigpaminaw, iya man yung gipili gyud si Simon nga maoy silbing tugyanan niya sa keys of the kingdom. Meaning, himo niyang prime minister sa iglesia. Mga suking tigpaminaw. Okay, atong basahon kinahanglan sabto na to kay
kung magsalig tag litra por litra o kanang pangitaon yun mo ng pulong kinat sila nga Santo Papa, well di yung kabasaan na kay labi na sa atong Biblia nga binisaya. Kay kanang terminong titulong Santo Papa kinat sila man na. Yang kini nga atong Biblia atong ginabasa ron dinhi kung dili ma-English binisaya. So di gyud ang kabasaan ng pulong Santo Papa tituluha. Pero kung atong hubaro na ug sabto na mga pulong na hisulat sa Biblia makaingon gyud ang naana. Mga suking tigpaminaw. Sama sa itong gibasa sa Isaias Kapitulo 22, 20 at 23, nga ang tinugyanan sa Yahweh, tawagon og amahan. Si kinat sila lagi, Papa. Mga suking tigpaminaw. O ganyan, no? Atong basahon ang Mateo Kapitulo 16, tudling 13, ngadto 19. Kay din higod, sa di pa nato ni basahon, sa wala pa mosulti si Kristo ngadto kang Pedro nga, Pedro, si ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong gingharian o iglesia. Bisan gani ang kamatayon, dili gyud magkabuntog na ini. Sa wa pa magkabungat niya na si Kristo, yan ang mga pulungan, no? Kay Mateo 16:18 man na. Sa wala pa niya na mapamulong, doon na siya'y kanabang question. Doon na siya'y kanabang mura ba o a sort of kung baga sa atong panahon na mura o game ka na ba? Okay. Doon na siya'y pangutana ngadto siya mga tinunan nga usarag yo'y nakahustos pagtubag o kana mao si Simon o isip premyo kay siya may nakatubag sa pangutana mao na dahil gingnan siya busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Bisan gani ang kamatayon dili gyud makabuntog kanimo. O dili gyud makabuntog niini, no? Niining iglesia nga akong tukuron, no? Di ba? Nakaron ato gyung basahon, no? Para gyung makuha gyud ninyo pag-ayo ba. Gingon diri, unya may adto si Jesus sa yuta dol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Og didto nangutana siya mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man nanganak sa tao. Isa lang yung pagka-istorya niingon ng Ginoo ngadto kanila. Sumala sa uban nga mga tao, kinsa man ko. Kay kining anak sa tao siya man eh. Sumala sa mga tao, kinsa man ko. Sila mitubag. Nyor, may nagingon nga ikaw kano mao si Juan magbubunyag. Ang uban po nagingon nga ikaw kuno mao si Elias. Samtang ang uban nagingon nga ikaw kuno mao si Jeremias ulayang propeta. Sa pa, ang hunahuna sa mga tao matud pas mga tinunan, lain-lain kinsa ang anak sa tao o kinsa si Kristo. Aban kanang sa dihang si Jesus nangutana na gyud nila, no, sa iyag yung mga tinunan. Giingnan niya, be apan kamo be. Ako gyud mga tinunan. Sumala gyud ninyo be, sumala sa inyong nahibawan. Kinsa man ang anak sa tao o kinsa man ako, matud pa ni Kristo. Kinsa may nagkatubag dayon, mga suking tigpaminaw. Nagdungan ba ang mga tinunan pagtubag nga husto dayon ang ilang tubag? Dili gyud. Dili. Kay ang abtik kayong mitubag sa mga tinunan ni Kristo, si Simon man yun. Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Kinira bang tubaga, target ra bang yung kayo, untop ra bang yun. Kaya nga ba, naingon si Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan ka gayon. Kay kining maong kamatuuran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao. Kundili, gihatag kanimo sa akong amahan nga tuwa sa langit. Dayon mo na dayon, ningon din siya, busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, o ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia. O bisan gani ang kamatayon, dili gyud magkabuntog ni ini. Sa 19, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Mga suking tigpaminaw, di ba? Laro kayo?
Nga sawa pa mamulong si Kristo sa pagingon ngadto kang Pedro, sultian ko ka Pedro nga si ibabaw nining bato tukuron ko akong iglesia, na siya gihimong questioning o pagpangutana siya mga tinunan. Ano ba? Saman sa tungod na hona, tungod kay lagi ang gingherian gud nga tukuron niya, siya maoy hari, kinahanglan magpili po siya kinsay prime minister, kinsay caretaker dayon, kinsay iyang saligan nga kung wala siya maoy mamangulo. Inana man yun ang gingherian, nay hari, nay prime minister. So may laki man ang Ginoo, mantigo man siya. Kinahanglan nga ang pilion niya kadtong pilion pod sa langit o sa taas sa iyang amahan. Mao na iyang gihimo, nagpangutana siya nga kini ang akong pangutana kung kinsa man katubag siya mo'y gipili sa akong amahan. Kaysa kinsa man ni sila o kinsa man ning mga tawhana dinhi iyang mga tinud-an nasayod na ta. Kinaaman dinhi sa Biblia gipanghinganlan nilang mga ngalan. Pero nganong si Simon man gyud mo'y napilian sa amahan nga mo'y makatubag sa pangutana. Di ba klaro kayo gingon no? Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayod kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga to sa langit. Nganong ni Simon mangyod, nganong dili man sa uban? Bangas week hindi paminaw, kining pangutanaha atong i-address pod ngadto sa tumangig suong nahimula. Kadtong dili mo tuo nga si Pedro gihimong Santo Papa ni Kristo, o leader, o prime minister, o sa lain pag yung termino executive minister. Gani ang ato mga igsoong iglesia ni Kristo na po sila executive minister. Kana si Iranio Manalo, karon si pagkakaron ang ilang executive minister kanang anak yun ni sa ilang founder nga si Felix. Kaya ang katumbas gud anang prime minister sa lain nga mga pulong executive minister. Sa to pa kung atong unahon-naon, kung atong sabto ng mga pulong nga, bisan gani ang atong mga hinigugbang iglesia ni Kristo na po sila Santo Papa, lain lang ang termino. Executive minister lang ilang tawag. Executive minister. Pero sa tua, Santo Papa o Holy Father sa in English. Yan, di man na ato naman ang na-establish nga ang titulo sa Dios iya kanang ipaambit ngadto sa tao nga iyang pilion nga modumala. Di ba? Ato na nang natuki kagahapon. So, mao na mga suking ting paminaw. Nga sanglit ang gingherian ni Kristo, usa lagi ka gingherian, so naay hari, napoy prime minister, o ang iyang gipili mao si Pedro. Si Pedro. O labot pa, naklaro pag yun paghayon, no? Sa 19, ang iya pag yung pagka-prime minister o sa iyang pagkalabaw. No? Ano ba? Kaya giingnan siya ni Kristo, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingherian sa langit. Ganong siya mangyot? Anong dili man sa uban ng mga kauban niya? Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingherian sa langit. Ang imong idili din hisayuta, idili usab dito sa langit, o ang imong itugot din hisayuta, itugot usab dito sa langit. Mga suking tigpaminaw. Na, timanan biya na to, nga ang naghawid sa Yahweh, yun, no? Si Kristo. Kaya siya man yun mo'y hari. Pero, mupili man yun siya prime minister, so ang iyang pilion mo ay silbing tugyanan niya sa Yahweh. So, luguayan niya sa otoridad niya. Yan niya. So, mao na mga suki tigpaminaw. O gunya, ato naman tong nabasa lagi sa Isaias 22, nga ang tinugyanan sa Yahweh, tawagon lagi og amahan o papa. Mao na nga kining katungdanan ni Pedro, nga gitugyan ni Kristo, katungdanan gyud sa pagkapapa. O niya kay, ang Ginoo man mo'y nagtukod ni ining katungdanana, ni ining kanibang isa ni opisinaha, kining kaakuhana, ang Ginoo man mo'y nagtukod ni ana, mo nang ato yung ilhon nga kanang katungdanana balaan o santos kinat sila. Nya dili man na kay inanaon lang nato, no? Nga wala na prueba. Kay kung basahon nato ang Revelation, no? Chapter 3 verse 7,
ang nagkupot sa Yahweh, tawagon man yun o kanang santo o balaan. Aniya, basahon nato din his pinadayag Kapitulo 3 tudling 7 no mga suking tigpaminaw. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod nga nagkupot sa Yahweh ni David ug nag-abli nga walay makasira ug nagsira nga walay makaabli. Unsa kuno? Ang nagkupot kuno sa Yahweh matud pa balaan. Nga sikinat sila pa santo. Santa o kung i-feminine na to. Kaya kuan man masculine man mo nang mayroon tag santo. Santo ug matuod nga nagkupot sa Yahweh. Actually, si Kristo lagyan mo yung naghawid ani kay siya may panguwag yun. Pero kay gihimo man niya si Pedro ang iyang prime minister o ingnon dalang saligan sa iyang iglesia, labi na nga ano man gihimo man gyud siyang prime minister, no? Gawas good nga ang gingharian na gyud prime minister, nabagyo laing reason ngano nga iya yung gipili si Pedro ni anang katungdanana. Tungod kay di man siya magdugay diri sa yuta. Muadto man siya, balik man siya diin siya gikan dito sa langit. Balik man siya siyang amahan. Sa to pa, wa na gyud makitang pangulo kung dili siya magpilig tao diri sa yuta nga iyang tugyanan. Unya kinaiya naman yun na sa Dios nga kinahanglan gyud nga ngiyang katawhan diri sa yuta naa gyud makita nga pangulo. Di gyud mahitabo nga wa gyud makitang pangulo mga suking tigpaminaw. Oh. So di man magdugay si Kristo, nasamot magyud nga kinahanglan gyud nga magpili siya tawo nga mao gyud ilhon nga silbing vicar niya. Nga bisag wala siya na ay representative niya. Kaya mo man ang Santo Papa, representative ni Kristo. Dili si Kristo kay usahay, masaypan man sa uban. Kaya kana kuno Santo Papa, puli ni Kristo. Nga ang pagka-Kristo mo nang naa sa Santo Papa. Dili oy. Ang pagka-leader lang, kanabang katungdanan ba nga leader nga makita din sa yuta, maulay silbing gipulihan sa Santo Papa. Ito amas langit si Kristo. Yan, sa ito pa ang pagkapakita nga Pangulo maoy gipulihan sa Santo Papa nato. Pero nagpabilin nga labawng Santo Papa si Kristo o pagkapangulo, pero ang iyang pagkapapa, ang iyang pagka-leader, di lang makita kay tuwa man sa langit. So ang Catholic Church, ang simbahang Katoliko nagtudlo nga si Kristo nagpabiling pangulo diya sa iglesia pero dili makita kay tuwa lagi sa langit. Ang Santo Papa nato ron nga nasa Roma mao na ang pangulo nga makita. Kaya di lagi mahitabong walay makita nga pangulo. Kaya ang Diyos mo pili magyog makita nga pangulo. So mao na mga suking tipaminaw nga kanang atong conclusion nga si Pedro pili ni Kristo nga Santo Papa o leader o executive minister. Kanang klasiha sa conclusion nato, dili na conclusion nga walay kanabang gatong giingon nato kagahapon mga premises o mga justification. Kaya ako na laging giingon kagahapon nga ang usak ka pamahayag, usak ka konklusyon, wala gali mga premises o mga facts o mga kanang pamatuod. Makaingon yun ta nga kana fallacy sa to pa. It does not follow. Wrong. Ngung kanang conclusion without premises. Nakaroon di man ta makaingon nga kanang panudlo sa Katoliko nga si Pedro Santo Papa gipili siya ni Kristo nga tugyanan sa mga yawas gingharian sa langit. Di mo ta makaingon nga walay mga premises. Walay mga pamatuod. Ganuan? Kay klaro man kayo, unang premise. Si Pedro gitugyanan sa mga yawas gingharian sa langit. Laing premise. Sa Isaias 22:20-23 ang tinugyanan sa Yahweh tawagon og amahan. Sa kinat sila pa Papa. O gunya sa pinadagyag 3:7 ang nagkupot sa Yahweh tawagon og balaan. Ito pa santo. So pa kung atong idugtong ng Father o Santo, may tag Santo Papa, Holy Father. Ug mo man ang katungdanan ni Pedro. Ang pagkatinugyanan si Yahweh gingharian sa langit. Conclusion, ang pag-ingon nga si Pedro, Santo Papa, correct. Sound. Conclusion. Kaya na mga premises. So mo na mga suking tigpaminaw nga di na ito na mabangbang. Pero abi ninyo mga suking tigpaminaw, akong i-share din ninyo, giunsan ni pagsulay o lubag sa ato mga igsuong nahibulag. Na sila'y kanang pamaagi nga ilang
kung dili ta kabantay sa ilang style, mura gyud pud tag kana bang malupig pa. Yes, katarungan. Yan naman, kay kinigong mga pulong dinhi sa Mateo 16:18, nga miingon si Kristo nga tugang Pedro, sa ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makapuntog niini. Ang tinuho ang Katoliko god nagtudlo man nga kining iglesia nga gitukuran ni Kristo, nga kining bato nga gitukuran gitudlo sa Santa Iglesia Katolika nga mao si Pedro. Pero ang uban nato mga igsoong nahimulag, moingon sila nga sayop na kay kanang bato diyang gitukuran sa iglesia, si Kristo ra pod, kay siya man mao ang bato. Sumala sa 1 Corinto 10:4. So, dili kono si Kristo mao ang gitukuran, o dili kono si Pedro ang gitukuran sa iglesia ni Kristo. Kay ang gitukuran ni Kristo, siya ra pod mismo. Ngayang kagalingon. Kaya siya man lagi mao ang bato nga gisgutan sa Bible. Well, unsa man na natong tubag, ana. Pero bisag dili pa nato na tubagon ng isyuha mga suking tigpaminaw, bisag katulang 19, maklaro na nato nga gitagag importansya si Pedro ni Kristo nga mo dumala sa iyang iglesia, nga mangulo kung wala siya diri sa yuta. Kay tinugyanan man siya sa mga yawis gingharian sa langit. Pero kinahanglan ato pong matubag ganang isyu sa Matthew 16:18 kung asa gayud matukod ni Kristo ang iglesia. Ni siya bang gawgalingon o ngadto ni Pedro? Well, ang atong kanabang tubag nga na mga suking tigpaminaw, kung atong sabton yun ang panudlo sa Katoliko, both yun. Si Pedro mao'y silbing foundation, kaya ginganlan ko siya bato ni Kristo. Di man nato supakon nga si Kristo gisumbuluhan og bato. Pero di putang kalikay nga si Simon, si Pedro, ginganlan pud og bato ni Kristo. Kaya lagi, ang ngalan yun no, ni Pedro, Simon man yun, pero ginganlan siya ni Kristo o Pedro nga abot pasabot bato. Kaya nga no ba, ang pulong nga gigamit yun ni Kristo sa Aramaico, kay Aramaico man niyang gigamit, kining nasa Mateo 16:18, kepa o sipas. Sa ito pa, pag ingon ni Kristo, sultihan ko ikaw si kepa, o si ibabaw nining kepa, tukuron ko ang akong iglesia. Pero ang ato mga igsuong nahimulag, labi na ka na mga fundamentalist, ang ilang style, ilang gamiton tong hubad sa Grego. Nga ang Pedro gihubad og Petros, nga ilang gigamit din tong meanings dictionary sa Grego nga nagpasabot og gamayng bato or stone. Dayon pag ingon kuno ni Kristo og sa ibabaw niining bato, o na dayon kuha na Petra. Feminine gender ba kung ato bang kuha nun atong subton kung gender may atong kanabang tagag importansya. Sa ito pa, sa Grego, gingon ani ko no, waan po nato supaka, kay sa Grego nga translation mao mangyud pod. Sultihan ko ikaw si Pedro, sa ito pa, sa Grego, Petros, o sa ibabaw ni ining bato, nga sa Grego ko no, Petra, tukuron ko ang akong iglesia. Sa ito pa, klaro ko no, nga dili dito ni Pedro natukod ang iglesia, kay sa ibabaw ni ining Petra man, dili man Petros. So muna ilang lusot. Pero mga suking tigpaminaw, dili na mo'y intention sa nagsulat yun sa Grego. No? Ano ba? Unang-una, ang gigamit yun nga pulong ni Kristo dili Grego, Aramaico. Sa Aramaico, walay kalainan. Pag ingon yun nga ni Kristo, ni Pedro, yun siya, pusa sultihan ko ikaw mao si kepah, o ibabaw ni ining kepah, tukuron ko ang akong iglesia. Walay kalainan ang pulong kay puros Aramaico nga kipa. So bato gayod nga dako ang gimain. Pero sa Grego gilahi sa naghubad tungod na sa ang reason tungod kay ang si Pedro god lalaki, so ang gigamit ang ganang masculine gender nga kinang Petros. Kay Petra sounds feminine, babae man.
Pero gigamit na sa mga ministro sa mga fundamentalist nga gisulayan nila nagamit ng argumento nga dili dito ni Pedro natukod ang iglesia kay ang sa Grego giingon man sultihan ko ikaw si Petros ug si ibabaw ni ining Petra tukuron ko nga akong iglesia. Nadili man na maong pagkasulti ni Kristo. Isa pa, ang reason sa naghubad sa Grego nga gi Petros Petra dili man aron tagaag kalainan nga gamayng bato o dakong bato ang gitukuran sa iglesia nga si Pedro gamayng bato. Dili man inana mo intentions sa gahubad. Kaya ang intentions gahubad sa Grego nganong gi Petros kay si Pedro lalaki. Dili tungod kay igamit tong laing kahulugan sa Grego nga gamayng bato or stone. Kay kung atong pasignunutan ng argumento nga basta stone gamay so lahi na so meaning dili gyud siya mo'y gitukuran sa iglesia kay si Kristo bato man niya, si Pedro stone raman na kay gitukod man ibabaw sa bato. Yan po tayo mabasa nga si Kristo ginganlag stone, cornerstone. Ato pa moingon na putag dili di ay si Kristo mo'y gitukuran sa iglesia kay cornerstone man dili man rock si Kristo. Dili po na mao. Di na lang nato ko ag meaning ingon ana ba nga mo iskapar ta ba? Bisag mo gamit na lang ta sa aramay ko nga pulo nga mao gigamit ni Kristo. Kay kung gamito nato ang Grego daw pwede na itong malutsan kay ato laging sakyan ng Petros Petra na doon ay galainan pero dili man na intentions gahubad nga gi Petros Petra parang makalikay ta nga dito ni Pedro natukod ang iglesia. Kaya ang intentions gahubad nganong gi Petros wala gi Petra kay si Pedro kuan man kanang lalaki. So sa likwaot kayo nganlan siya Petra di man siyang babae. Lalaki man siya. Pangasuking tingpaminaw. So bisan pa og unsaon og hiwi-hiwi lusot-lusot sa atong mga igsoong nga himulag di gyud gihapon no? Kay labi na kung basahon ang 19 na masamot magyud. Nagitagaan jug role si Pedro sa iglesia nga mahimo siyang tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit bisan unsay iyang idili og itugot dinhi sa yuta idili og itugot usab sa langit. Pangasuking tingpaminaw. Nakaron nahuman nato na pagtuki ka ng pagkasanto papa ni Pedro. Nakaroon dirita sa kining laing mga tudling sa Biblia. Unsa pa ang laing mga tudling sa Biblia nga mosamot pagyud pagpalig-on mga suking tigpaminaw sa atong baruganan nga didto gitugyan ni Pedro ang pagdumala. Meaning ang pagka-executive minister o pagkasanto papa. Unsa pa pangasuking tigpaminaw. Well, adto ta sa Juan Kapitulo 21. Juan Kapitulo 21, tudling 15, ngadto sa 19. Yeah, Juan Kapitulo 21, tudling 15, ngadto sa 19. Gingon, human sila magakaon, mingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? By the way ng mga suking tigpaminaw sa dili pa nako na ilahos pagbasa na ako'y nalimtan dahi tuod. Itong ganina, may kailangan mahibawan na to. Ingon na ni dahi to ang kanabang complete nga presentation na to sa gitukuran sa iglesia. Wa na tong supaka nga si Kristo foundation sa church pero ang iyang pagka-foundation corner siya, cornerstone. Bali si Pedro mo'y silving foundation. Sa to pa part ra gihapon si Kristo sa kanang natukuran sa iglesia. Di na to i-separate dahito or si Kristo o si Pedro. Kay ang paghulagway sa Katoliko sa pagtukod sa iglesia kung atong i-illustrate kay ang balay matod pa sa mga engineer kuno o inhinyero. Ang foundation kailangan dunay katong sa ilalom niya nga mo silbing cornerstone parang lig-on yun. Foundation then dunay cornerstone. Yeah. Para mo lig-on yun pagayo ang balay nga gitukod ha ibabaw sa kining bato.
Ingon na po ang paghulagway na to. Kung moingon ta nga si Pedro Foundation, wala na to ipasabot nga nawala si Kristo diha. Kay gani si Kristo mo man tong tuwa sa ilalom ni Pedro para mulig-on siya nga mahimong malig-on siya pagayo kay naman si Kristo. So si Kristo ang cornerstone, then ang foundation bali si Pedro. Pero pwede ra gyapon natong ingnon nga si Kristo foundation tungod kay cornerstone man siya. Part man siya sa foundation ra gyapon kay naa man siya didto. Nahiusa. Dili nato ingnon lang nga si Kristo ra gyud wala niya giapil si Pedro. Di man ta makaingon ana kay sa 12 ka apostoles sa iyang mga tinun-an nganong si Simon ra man gyud mo gihinganlan niya bato. Mo man nato gong question gud nganong sa 12 ka tinun-an o mga apostoles ni Kristo nganong si Simon ra man gyud gihinganlan niya sipas o kipa nga nagpasabot og rock nga mo takdo pod niya ba nga siya si Kristo rock. Yan ang dituluha. Si Kristo rock na si Pedro pod rock. Gani si Attorney Bacalson ingon siya nga kana kuno nga atong Bibliang binisaya nga gigamit ang ngalang Pedro. Kung ato gyud nang istiktuhon kuno kinat sila dili man na Pedro. Kano ba? Kanang Pedro kuno kinat sila na. Ang lintunganay kunong binisayaan ng Pedro bato. Danawag ka nang sa Mateo 16:18. So kung istiktuhon gyud na gyud binisaya dili man na Pedro. Kanang Pedro lagi kinat sila na. Ana unta no kung atong huwaron gyud na gyud sa istrikto nga pagkasulti kanang Mateo 16:18. Pag-ingon ni Kristo, sultihan ko ikaw. Sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro kinat sila lagi ni. Naon sa man nato ni paglunsay kang binisaya ato ding hubaron unsa maning Pedro. Sa kuan sa in English Peter. Unsa man ang Peter? Rock. Okay. Sa Aramaico lagi kepa amot pasabot rock. Sa to pa ang lintunganay gyud nga binisayaan ni ang stricto gyud nga pagkahubad ikaw si bato. Kung sa ibabaw na ining bato tukuron ko nga akong iglesia. Pero nganong ang naghubad wala man gihubad og bato. Kay basig magtuo ba ng mubasa ba labi na kanang dili pa kana suwito makaingon ini kung basahon ra Mateo 16:18 mingon nga hala sa man ang bato gipasabot ya kanang nagligid sa dalan. Dili man bato ang nagligid sa dalan. Ang bato nga girefer sa man ka person, sa man ka tao. So gigamit ang kinat sila nga Pedro kay ang Pedro sounds a name man yun, di ba? Mayon kag Pedro, mayon kag tao, dili kanang batong nagligid sa dalan. Pero ang meaning ng Pedro, rock. Kung bitang nalagi nag-call sila ng Peter the Rock. Ika ng Peter, rock man yun na. Kung atong susihon ng meaning, unsay but pasabutan ng Peter. So mo na nga, kung atong ilintunganay yun, nga binisaya yun, pag-ingon ni Kristo, sultihan ko ikaw si bato, o ibabaw na ining bato, tukuron kong iglesia. So kana, maklaro yun na to, nga dito yun, ni Pedro natukod ang iglesia. Pero dili sabton nga wala si Kristo diha sa maong foundation. Kaya na si Kristo man ang cornerstone. Sa ito pa, katong nasa ilalom. Kaya kung atong walaon si Pedro, sama sa pagtulunan sa mga dili katoliko nga si Pedro kung nilabot diha sa gitukuran sa iglesia, naon sa manay kapuslanan? Unsa may kapuslanan sa pagtawag ni Kristo kang Pedro og bato? Nga wala man po siya mahiusa diha ni Kristo. Ito, mo man niya argumento sa kapare ngayon siya nga. What's the use? Nganong gihinganlan niya si Simon og bato? Nga wala man po mahiusa niya ni Kristo. Mo na pangutanag dako sa mga Katoliko ngadtos mga dili mo to nga si Pedro kinugyanan ni Kristo. Kaya para sa tinuang Katoliko, ang pagka-foundation ni Kristo naari iyang giapil si Pedro kay iya man gihimong pinihalan. So nahimong foundation si Pedro kay gihinganlan siya bato o si Kristo may cornerstone. So naa nahiusa si Pedro o si Kristo. So mga suging tigpaminaw, pikin na po na itong panahon at ang ining ugma ang itong continuation ini ang sumpay kay napay mga
tudling din no nga wa na to matuki pa gyud alang ni ining timaha gani gisugda na untag basa na to ang Juan 21 pero naputol kay ato pa mang gi say ning atong nalimtan may labot na sa kanang muingon ta nga asa na tukod ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Ato pang gidiscuss ng rock o kanang stone. Mga suging tigpaminaw, sa di pa ta hingpit magbulag-bulag karos kahanginan. Sige apon, hayagyan ninyo kalimti ang atong Global Catholic Network kon EWTN, Eternal Word Television Network. Nana siya sa channel 48 sa Orient Cable Lifolog o channel 61 diya sa tong hometown channel des Katipunan tong People Cable TV diya. Pabatag kay balo sa ubang cable operators ug asa na nabutang nga tong EWTN. By the way, highly recommend ako ng kana bang network diya sa television, diya sa cable kay sa atong panahon godron ang yawa gigamit pud niya ang atong television sa pag-broadcast og mga dili maayo nga kinaiya o mga influensya. Mao nga ang simbahan ang kauna-una nga sudlan po diya ang media, ang broadcast o kanang makita gyud. Yes sa TV. Sumo nang doon na tayo Global Catholic Network nga gituyo na 24 hours gina nga puros religious. Gani doon na po'y para sa mga bata ana. May mga cartooning pero religious ang istorya. Kay kanang mga bata ganahan man cartoon, di ba? Munang doon na gimugna nga mga cartooning pod pero mga religious ang giportray. About saints, about nang nasa Bible, nana. So, nang nag-recommend ako ng Global Catholic Network, EWTN. Okay. Ang atong mga websites po, no? Nga religious, sama sa EWTN.com o Catholic.com. By the way, napadyo'y lainan. Na website pa ni Steve Ray, no? Katong former Baptist, nga karon sa nagka-Roman Catholic. Very informative kaya ng iyang website po nga Catholic-convert.com. Catholic-convert.com. Former Baptist mitagiyaan ng website nga karon sa nagka-Roman Catholic. Yeah, so kung dugang gusto mo masayod ba sa dugang information about mga Catholic websites, well, text sila ni News Veritas, no? Sa atong cellphone number nga or kung mangutana mo, dire lang hapon itong number, no? 0918-5497-065. Atong asbon, 0918-5497-065. At ang telephone number, 212-6200. 212-6200. Okay, eto ning tapuson pinagis pagbasa sa pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Pangasuking tigpaminaw sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, hinalang inyong upus nga sulgoon sa mong tulumanon the woman I love. Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ug mapuhon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.